Kita maning sampurado gabejas lami sa imuhan eh. Ano man imong dagi liwang na. Ha, ano man imong ta? Good morning, guys! It's another beautiful day here in Alicia, Bohol, Philippines! Yes, guys, it's another beautiful day. Maadyo ag langit karon kay murag ning dagom. Pero mura ra pud. Maadyo lang magbuuan. Kay ba mo guys, di ba si kog ingon ninyo nga? Sige, ug uwan dari das mga niagi semana nga gasagunson pug uwan nga uwan jud nga murag di na jud mo undang. Karon ning bawas pud, grabe initan na pud nga murag di na pud mo undang, mura na pud tagi sugba. So, luoy lang pag mga tanom ro mga panahona. Pero ag among garden, Timpla. unsa man ni nay? Thank you. Pero ag among garden guys, bubuan din nagbuntag og hapon kay ug di mo uga man nagkanang isang punuan bitawon sa amang liki. So guys, dako dare Don Sibyo Tablia. Hinatag ni Mother Classic 4-in-1. Sa man niya? Instant chocolate drink. Chocolate drink. Sige. Natag maning Mother atong atilawan. Kay mo man inim-inim ni tirig hapon, sa mo mas tirig lamian ka tutilap mas tasa. Tilawan pud tag basig lamian pud ta ni. Kapay ni Nunan. Inunan. Uy, ka maginunan guys in taon. Tawag tangag si mana na pa din taon mahurot. Ngano wala nay mo halin ay. Ay ni mas basket. Ang silog mangbuhan mo na. Uy, napisuwa. Lagi suwang buwan. Nay, wala lagi kang tasa na yung plurali. Nadini. Taguan. Ay, kitakuan na yun na kay arang din gamit sa lain. So, guys, today is Saturday. Saturday, nga nang Bisaya ba? I love your accent. Say it again. Today is Saturday. Daris Pilipinas guys, bagay grabe ka big deal ka adso ag mga tuno or mga accent nga. Ang importante nagkasinibtanay man ta ako bitaw. Grabe naghanap ito manamay na kay grabe kahi ako nang kumanulti pero ang importante nakasabot mo na ho og ako nakasabot ko rin nagkasinibtanay ta lahi-lahi ang butag gigikanan natay mga tapok-tapok nga. Lahi-lahi tag nga gigikanan mo nang musabot ta. Magsinabtanay ta di ta mag down og tawo kay na may iban nga grabe mo down kay tungod sa isang istoryahan. Alright. Be. Muchud po mo si Jag. Kanang tablida. Tablida nga kakao. Pero tamis na si Jag. Tamis ang isang baho. Kaya pure nga tablida. Kaya marang mag-apod-apod nga humut-humut. Chocolate nga pait-pait. I had to wash my hands. Kaya mga mahaw ta. Kining among suwa. Nga pautpot ganyan unan. Happy ta na mo sang simana. Wa, pagkatid mahurot. Ritom ganyan ng pautpot. Kamu hindi mga. Ako raman siguro ning kaunda na. Kaya ako raman may nakabuhing. Siya? Ano ba day? Ano naman? Mabuang. Alright guys, let's eat a little bit of rice and 4 pieces of pautpot for pamahaw. Ano ka nga nga bawal man yung kulit. Bug na isda. Huwag kontra ning pautpot. Mag-inarte. Nami saging guys, kay panghimagas lagi po, dun sa tambaw lagi pagpurigit, di apod ni mga kakao. Dagaga mga kakao guys, grabe naghana bunga gabulig-bulig, madyo lang magdi niya, bugtukon kay arong makapa, tabli jata, sunod buwan. Nigmahinog na ni si Japon puhon, taon. So guys, since today, di man dyo kumula karong adlawan, hiram ang kusbay. We'll do the kuan, balik-balik nga, hanggi panghimo daris bay. So, I decided nga, himuon ni na nga vlog nga, story time vlog. So guys, if you're wondering where I am, di arakos likod sa mga bahay kay. Niari Miss Mayordas naging adlaw, jaday signal gamay. So man niari ko kay pasignal pud gamay. Anja, uy rugawas ang kuko oy. Pasensya na mo kay gahawid magudkos kaldero ganina. Kay galapwa maganas. Mo lang ang kuko na nga item sa kunot sa kaldero. Ang i-share ninyo agahang first time job dito sa Manila. Tugod sa kalisod sa kinabuhi, nisod kog trabaho wa pa ko 18. Nangilad ra ko nga 18 ko kay aron lamang matagaan ko sa trabaho kay di man magsilbi sa una og sa among panahon na ha, stricto na mag-edad, di man para sa unas katong mga 80s pag 70s nga, bisag 14, 15, 16 makakuha ng trabaho. Karon sa among nga panahon, di pwede, kinahanglan dyan 18 ka. Dyan kay, nangilad, radyo ko, wa, gadyo ko magsaba, kay, i-interview mapog ko, wa naman tanawa, kaho ang birth certificate kay, kirit man kong pangistorya hamang gidudaag nag-interview na ho garong bisag asa na masin nga bot nagamang istorya hangtod nga glami nagamang istorya di wa na si Jaka pangutan na sang edad grabe lagi so abot nag bisag asa abot nag Canada abot nag Australia gamang istorya so nakasud ko sa trabaho sa una pa na nga
mga adlaw dito, okay pa ag tanan. Ay nakalimutan kog istorya ninyo. Agaha dayong unang trabaho isa sa salon and spa. Kay ako nagdako jud ko guys nga hilig jud ko maghindu-indus mga kukoy nga na kay kana bitong nakakita bito ko sa ang maguwang kanas man ang hilin kay hilig man na magpalimpyog kuko makakita ko daw paibot si jag ilok hangtod nga nagiganahan ko ganahan si kog ingana nga kuan mao tong ako dito nga time ganahan ko sa trabaho sa salon kanang magpagwapa naganahan man ko magpagwapa sa tawo nga na so make up nga na so nakasud ko sa salon and spa unja naapoy kuan dito massage so dadto pod guys nakahibaw pud ko mo massage kay di pa eskwela man mis amang amo unja kuan man si Ja, physical therapist jud si Ja ba? Then eskwela si Ja ng mga massage, Ja licensed massage therapist si Ja. Ja mo tong kami mingi pang tudluan. Kay bawo gud ko tanan sa mga basic na ng mga Swedish massage, mga massage daghan ko inhibaw-an sa massage kay naka-eskwela man ko pero wa laman ni Ja mahatag gagang certificate kay mao man to ni hawa man ko. Ni hawa man ko pero kay bawo na gud ko tanan wa lang ko certificate na da kay tungod daan ni guys nganong nihawa ko hamong sultihan di lali maghang na experience oy sa ang unang trabaho laliman kagapaka arong eng nang ragod kog tiguwang nako pero bata pa jud ko naning kamot ra jud ko maka lahutay dito kay agang sweldo 2,000 buwan man tako naman to para na sa una pero sa tinuod jud kuwang jud to kaadyo pero maadyo na laman to kay saswa da stay in ko guys so gang experience dito di jud ko makalimot ngayon di ko makalimot dadtom ko nabuntas dito ko nasugod og kapas mo na laliman kapag sunod ako kung baji. Pagkahuman, wa na kig-kig na. Arang lisira kay ngano. Bugat ba magmassage. Laliman po ka magmassage. Kaila mo ni Joe guys. Katong nas PBB bitaw so ano ka to bitong itumun nga laki nga nasa PBB nga artista ang ibutang dana gijang picture mangita ko sa internet ang ibutang dana ug kaila mo dana ahaan ang customer. Aghang name dadto sa una guys kay May agilang tawag nila na dadto. So mo na ang customer dira ka bazet adun as jang tawo magkadungsingot po sa usahay mag-massage pa jud ko mga dagkang baji nga na so laliman ka grabing kapuja ka adyo unja agpi nakasakit guys kay di ko padenganan og kaon nila kay pagkangan nga istiin ko guys giipon ko sa ilahang mga maid bisag di ko maid adto kay dadto ra ko sa spa giipon ko ja murag lahi ilang treatment na kay porkit lagi kay taga bukid lagi nga na pero agsakit pa jud ka adyo guys kay aghang amo taga-dari ra ang tapog kagikan sa Alicia pero ila kong gingato. Ja, grabing sakit tagud ka sa ang pamati kay kami bisag arang pobrihan sus grabing busuga. Di ko barog sa lamisag di mabusog ang tiyan di mabusdik og taman. Bisan og pobre mi tag sa kakaldirong kamuti amang kanon tag sa kakaldirong bulangoy way buntas didto man ko na buntas nakaingal ko sus maadyo pa man dito sa bahay kay bisag pobre mi di man mi magpasagad og kaon. Dali man ka guys makakaan ko alas 2 na hatdan ra ko nila. Mura ra kong irong gituwaan atus dudo sa amo ang spa na may mura kusina tawagan ra ko ina ra kog me paniud to na pusdakan ra ko tong mura platitong gamay mura la kog irong tinuwaan dadto ko nasakitan ko grabe mura man ko goy kwenta dani mura ko goy worth nga kay ba ko sang kagalingon nga bright ko kay ba ko sang kagalingon nga mas taas paghang bili kaysa daani laman jud gihapon tong giantos hangtod nga gipasanginlan pa jud kog nangawat og relo kaming mga mi didto dalahi baza ko guys kay di baza ko mi dito baza ko sa spa pero lamang di ko nila pasti outon dadto may nagbikil kay gusto mo kumusti out di man ko nila pasti outon kay ngano magamit man ko nila bisag dili opening hours sa spa bisag ag spa mag-open alas 11 ug nagani maadto dito nga alas 8 alas 9 ako may pahawiron di murag tabak-tamak ang pagkatao kay alas 10 good alas 10 alas 11 di na ko kadto maka-detail ka ato sa oras ug sa to oras among pasok sa pasok Tagalog wa na ko maka-detail ka adto ug sa to alas 10 bato alas 11 basta kay mga inganang orasa maunay ting abre sa spa pero ako gipastayin ko kay ugnay mo adto ditong ilang mga kailag sa alas 8 alas 9 ipalihok na andaan sa pa maghang bili daana ja mura ko unfair man ka adto kay aghang mga kauban sa spa stay out sila anda dakag ilang sweldo kay inadlaw ako suduan ra kog 2,000 buwan tuod man libre kog kaon pero sige kog kapas mo kay pila ra pa ituwa na ibang naanad kog dakag kog kaos amo kay dakag ba kong budget laliman kag tambak kog kudaan ja bug atagang trabaho okay ra ang taog maglulingkod ra ko okay ra magmanicure pedicure kay kaya ra ja magmassage ba ako mag-exert og effort garabing ka kusog ka may pajag hard pa piling rin bagli nagang buko-buko inigduot nga na so grabing lisura ka dun ja agahala man gikahiubsan nila kay ila kong gipasanginlan nga nanghilabot ko dutong dairy loss ilang anak duhami ka nagtrabaho sa pangipasanginlan pagka dagan pas panahon didto ra man di ay nakitan kalimtan ra man di ay disara gibutang ja kami na kadawat na may sakit nga istorya jaga pang gika sakitan dito guys mo ni hawa ko kay di ko pa diupon
Nakoy magguwang ka ng Ate Alits na po na sa YouTube channel Alits Burato si Jamoy gakuhan adito kani kung di na ko kagwanta kay murag tamak-tamak ka nagang pagkatao. Kay lagi ako pobre ko pero di ko bulok. Mo tayong una experience guys nga. Di na makalipnan kay grabe ag mga tao dito ilabi na og taas na lagig na abot. Ilang tan-aw sa mga mawpay pagsugod labi nagikan deres kabukiran ra pobre ra pud uyamot. Grabe rang kamabo nga bulok ka na laman sa silagtaman ba murag para nila okay ra nga naagdaag sila. Okay ra nga daag-daagan ta kay lagi pobre man ta pero para na di na okay kay pareho ra tang tao diri sa kalibutan. Pareho ra ta dari gikan og di sa tagikan himugso gikan ratas bilahan sa inahan nato pareho ra ta di sa tagikan gikan ratas bilahan og lisik sa atong ginikanan so maura ta gigikanan so wa tay katenged nga manamak og sig katao. So mao to guys mao to ihang inspirasyon nga naningkamot jud ko taman. Naningkamot ko kung anting ni ingani day agtrato sa mga dato sa mga pobre. Panundugon ra day ilo. Di pa jud ko pa diupon unsa kay bawal man na di ka pa diupon dapat na amad jud kay diup sa kabuan. Imo tong di na ni pwede ni sumbong ko sang maguwang. Naitak maghang maguwang. Di kay kuha ko didto. Ag kinapaitan pa jud paghawa pa jud na guys grabe pang kalkal pa jud tanan hang gamit. Ultimo gang pantig pang ukab kay insa kuno nagisyuk-syuk itong kwartang nangawat kun ko pobre ra mi pero di may kawatan. Kay lakon lang ko pero wala man jud ko mahimo di man jud ko makatubag datong panahon na kay 17 pa ba sa pihang edad. Anja kay bawo po ko na po ko isa adto kay nangilad ko sang edad nga 18 na ko pero bisan pa man og nga na unta ilan ta pong gitratar og maadyo kay nakakwarta ba da sila na kadaghana ba sa mangita na di man sa panghinambog ninyo moangay sila sa ang massage kay bugat kun kog kamot inig massage anja ma-feel ko no nila ang relieving power na ako ni power kang kamot mo pilang istorya basta kay kana si Joe sa PBB nang customer sige nagbalik-balik na di naman tuslain ngita dyan na asan si Ate May nga na to na una pero maumaw mi gumigida dito or maguwang to na kay bawa na mo sa Manila nga bisag maumaw ra magidad mo ati tong trabaho analipay ko kay naka-experience ko sa ingatong klase nga trabaho pero grabing kabad ka jud ang experience about sang mga amo nga murag lahi ra jud ilang pagtratar na pero nalipay po ko guys kay na build up pag attitude adto gang karakter nga mahimong mainang tuson kay nagantos man jud po ko dito ganahan lamang fokus inga ng trabaho guys kay makakwarta ko kay na may motive na kay baw sila nga hadjong gitarong ang serbisyo mag foot spa ko mag manicure pedicure ko mag massage pa ko mag foot reflex kay baw ko da ng mga butanga so makakwarta jud ko kay moangay man sila ang serbisyo isud man nila sa scrub suit na mo scrub suit nga uniform kay ag-among tape dito guys kay individual man di man ingon og kanang isarbe to ka tip box para sa tanan di individual kay ija ba sa migkahag diyan uli na sa higdaanan malipay ko magyap ang kwarta magut 150 na 200 so makakwarta ko sa tip mao to nga nalipay ba po ko datong mga time pero tungod na malagi kay wa na ko kaantos lahi mag ilang tratar na so kana bitang pasanginlan ka lahi sa pamati uy bahala ba day ngano ba day og gamay rag sweldo basta kay terengan pagka og tratar gamay na ganing sweldo jadag daogon pagajud ka kuwang na lamang lagi imusmus agang naong sa lababo inig maghatod sa ahang pagka mura lagi irong gituwaan. Although, di maadyo agang experience datong mga time, pero nagpasalamat ko nila kay nakatabang magyapon sila para ma-build ang karakter. Kaya mabato tayo ang first ever job, di po na makaliptan, andyan dato po na build ang karakter nga kanang kamao ko mo antos. Nga na. Ah! Huwat sanay ka nag-vlog pa ko! Tawag kong nanay, mga anak ko numi. Hindi aman lagi ko slujo. So kinsa man putong parehas na nga isang first ever job experience nga gi kaminusan, gi pasakitan, gi sa tawag na og sa term pa na rin daog-daog. Pwede ra mo comment na kung unsa inyong first job experience. Basta ako mo to yung first job experience. Di na makaliptan tungod kay nasakitan ko pero nakat-on ko. Bisan og nasakitan ko ditong mga tengera, okay ra kay naa man po ko'y nakatunan. Dadto po ko nakahibaw guys unsaon pagpalit sa Mercury Drug, unsaan pagpalit sa Jollibee. Kay na ba Mercury Drug Jollibee daris bukol. Kay mao man tog suguon ko inga na. So unig maka adto ko dito nagkurug-kurug pag ko first time na. So magpasalamat ko kay dadtog mga first time na handa. First time ko nga makadawat og kanang 2,000 yan na. So malipay naman po ko nga nagang kwarta sa una. First time ko makahawid og dakang kwarta kay para na dako na ng 2,000. First time mo order, first time mo palit sa kanang department store. Mga ingana bitaw nga experience. So mapasalamatan gyapon ko bisag ila kong gipasakitan. Datoy kas guys katong niabot mag time sang kinabuhi nga nakwartaan ko. Kanang dapo ko'y kwarta ba gusto lagi na sila balikon murag sila ihang gihimong motivation laging maningkamot ko pero daotan da ito kay gusto man kog manimangus murag nga na so
mao siguro pod nga agahang mga nagain datong time gikuha ra pod sa Ginoo kay gahang purpose dadto kay gusto jud ko makwartan kay adtong balikan laparuhon jud na kwarta tong mga naw nga murag mga naw kwarta nga labi tawag hang nasud sa ang mind tungod sa hang kuan murag himo na silang inspiration motivation para maningkamot ko pero sadjop din na nga dapat gihimong motivation it comes from goodness sa imuhang kasing-kasing di kay nagsimula sa masama na na pag-iisip sa isang tao buang na sakto pa bagang kitang istorya pero sadjop to kay aghang motivation dadto sila man gusto ko madato kay gusto nang tamparuson sa ahang kinitaan nga na ba gusto nang ligsan palit ko kutsi kay ligsan jud nang amo nga na ba so dagtan man ang nga na karon nakapasaylo na ko nila kay sa mga time nga wa ko kapasaylo nila tuod man na ako'y kwarta makakita kong kwarta na material sa maabot na pero mawara pod siguro tangod kay aghang kasing-kasing grabing hugawa grabing sukuha man nila gusto man dyan na silang atagtaron na gusto man dyan na silang aligsan kung mapalit gadyo kukutsi kay banggaan dito na sila nga na bitaw grabing ka tungod sa hang kapangat nila pero dugay ba sa pag-uli uy mga pila pod ka kuan pila pod to katuig nga naka-move on ko ay pa ko nakana nga siguro nahitabo to para i-test ko inga na kilaliman lagi mapasmo ka kay ayan naman katuwaan alas 2 na magatuwa ko pamay pagkaon uy jag pagkaon pa nilang ituwa pila ra pod ka kutsara di ra pod kaabot sa kuto-kuto tama ra pastilaok grabe paita lagi pero by the way guys that is my first job experience. I hope nga napag kay nakatunan danis ahang istorya ninyo nga di ta dapat magdemot or di nata himuong motivation ag kapanget kay tinuod man makuha na nato sa kabutang kay arang pangetag nato pero kuhaon sa Ginoo kay ngano agi mo hang purpose kay para man manimaus pero og imuhang intention limpyo na ningkamot ka for example laning kamot sa kagtaman nga makabot nimo kay arong makatabang o di ba lahi ra mo og purpose diyan na ningkamot kay arong makatabang arong makaspread sa love jag ikaw na ningkamot kay arong aligsa nagimuhang kontra di should di ba di mo pareho so magmadaagan jud tong tuas maadyo kay ikaw tuod man arang paningkamot nimo pero daotan magkag motibo di bawian gapos Ginoo although ma-enjoy na nimo siguro ma-enjoy po na nimo dugay-dugay pero moabot tag panahon nga bawian gapos Ginoo so kita og maningkamot manggaling tanga ug naam ganitay mga dreams sa aton kinabuhi gusto tong makabot dapat magsugod jud na sa kamaadyo sa kasing-kasing kalempyo sa kasing-kasing di jud na ingon nga naningkamot ka kay na kay apat jud nga ingana ba siguro kasabot mo sang puntos nga buot nang ipasabot sabot naman siguro mo di na ko magbalik-balik kay naglaban daghang kay wa pay paniud to bye bye. Love you guys. Maniutot na naitak na siguro tos na nagitawag na ko. See you on my next vlog. Or see you on my story time. Napagwede kang istorya ninyo. Sus, grabe ang baga pa nihang libro. Bye-bye.